Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma, Karon! imo kong ihatod o dili. Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Unsa man? Oh. Najapon ka sa tubangan ng imong kapayas nga piyahot? Oh, si nanay. Wa pa di ay gihapon na nimo putla. Dili ba giingnan taman ka hanga? Putlo na nganong? Oy. Kinsa man ka ng gwapang babay nga imong gikaatubang? Kinsa na? Ha? Atong silingan. Bago? Wa mo ko kailaan na lagi. Kanindot sa batanon pa ko. Ingon anak sad ko kagwapa. Mas pa manggani tingali. Gwapa gihapon ka, nay. Ha, ay ko ama-ami ha, ay ko arog-arog eh. Kay kailangan kong urog-urungan ko na. Tuo ka yung gwapa ko. Dili na ipaputo lang punuan sa kapayas kung inon ko nimong gwapa. Putla na ha, putla. Kay patamnan ko na diha og laing tanom. Nay. Gahi! Gahi, kagubi sa kunsaon. Hay! Psst! Mes! Mes! Pawa diha sa may punuan, be. Aron dili ka maapil sa pagbunal na ko anong punuan. Nay, kanang... Kini kahoy, kini. Mauni akong ibunal aron mamatay ng kapayasan na. Pawa, mes! Nay, ayaw, nay, maluoy ka, nay. Ayaw Nay, ko gunit ayaw, eh. nay. Pia! Nay, Buhay ko! ayaw pa si pati si Pia, maluoy ka. Unsa? Ginganlan ni mo punuan nga nasama ni mo pangan? Wah, wa ka ba? Kiganahan ka oroy sa imong pangan. Pahawa, be pahawa gani. Pahawa ba?
Ilyamis Misua. Nay? Nay, nganong kalit man kami kagig, Nay? Lula, o sinay tapos akong nanay. Ay, wa. Gipahunong ko lang ang iyang buot nga buhaton sa punuan sa kapayas. Oh, salamat, Lula. Ay, ako na'y mahibaw, Pia. Oh, salamat, Lula. Apan dili sa tanang higayon nga katabangan ko ikaw sa pagpanalipod ning maong punuan. Kini ang tinubdan sa imong gahom. Busa imong katungdanan ang pagpanalipod ni ini. Lula, Masing, musod ka sa inyo og matuog. Og sa imong pagmataog mga adlaw, kalimtan mo kining hitabuha. Oh, Lakaw na, katuog na. oh, mulakaw na ko. Matug na ko. Makapahuay ka na usab, Pia. dagang salamat, Lula. Ermitan niyang bruha. Ha? Mao ka na ang isang pit ka na ako. Ermitan niyang bruha? Kakapoy na cute. Sakit na kaya akong kalawasan. Nasamat na nga akong pulsuhan nga gipusasan. Kabaho na nako. Wa na nako kapugi ang akong kaugalingon. Dinhin ako sa akong gihigdaan nga kama. Dinhin na sa ko makaihi. Harry. Nga gibuhat manini mo na ako. Nga human sa tanan, imo na malang kong gibiyaan. Balikan ako, maluoy ka. Gikapoy na kayo ko sa paghigda nga pinusasan ang kamot. Balikan ako. Gigutom na kayo ko. Ug basa pa kining akong gihigdaan. Harry? Harry, may balik ka. Ikaw? Niyagawaran mo yan ka. Si Harry? Hain si Harry? Naaba siya sa gawas? Wa, Hain siya. Nga nang ikaw lang ang miso din eh. wa. Magkapiya ka nagikan din eh. Natangtang na ang imong gapos. Imong pusas. Salamat. Salamat. Barog na. Limpihuing imong gawgalingon kay... Ay maho ka. Sorry. Uwan ako kapugi ang akong kagalingon. Sayog ko. Salamat ka nga may kaluoy pa ko og gibalik ta ka din eh. Kay kung wa pa, mamatay ka na lang unta din eh nga dili na niya balikon. Masa? Buti mo ipasabot nga. Nga dili si Harry ang sugo ni mo arong buhian ko. Dili. Pero nga naman, may nahitabo naman namon duha. May relasyon na mi, dili ba? Relasyon? Ha. Bisan makausa. Wa makikrelasyon og usa ka babae si Hari. Busa ayon lang pangandoy nga seryosohon ganiya. Tungod kay sama subang babae. Usa ka lang kaduaan.
Shit. Nganong di naman mawas akong nauna ang panagway niya itong payana. Kagwapa niya. Bisan pa man kun nagmaskara. Ugang yang lawas. Shit. Kanindot nga paymuslan. Kanindot niyang kumot-kumuton. Ug unya buntag-buntagan. Murag dili ko matagbaw niya itong bayana. Unang higayon nga maghuna-huna pa lang ko. Ug usa ka babay, ingon og sa manlihok na ang tibuok kong lawas. Manggimok ang akong pagkalalaki. Babay. Kanus at makamakita pag-usap. Kinsa ka man gyud. Asa ko ikaw makita. Matud ba nila kung ang usa ka tawo adunay diabetes, posibleng maigo niini ang laing pang mga vital organs nato sa lawas. Apil na niini ang atong kidney. Maong angayan gayon natong ampingan kining atong mga kidney. Ang SED-COGON mao'y usa sa mga napamatud-an nga herbal nga kapsula nga makatabang sa diabetes ug sa mga kidney problems. Ang kunini ang gahom sa Cogon grass nga napamatud ang tubag alang sa pagpakubos sa sugar level sa lawas. Apil pa ang pagtabang sa pagpakusog sa atong kidneys nga dili kini makaangkon og problema. Proven safe and effective. Mao kini ang SED-COGON Herbal Capsule. Sunop sa mga maayong sangkap nga makatabang sa pagpabaskog sa lawas. Basta Cogon, lawas baskogon. Kinsab, ay... Oh. Tina. Oh. Ay! Hala! Hala! Ginoo ko! Irene! Unsa na tabo ni mo, day? Tabang! Tabang! Mananabang! Tabang! Mananabang! Kakusog na itong tingog kakong nabati. Murag mikuliot sa kundunggan ang maong singgit. Kung mao, niara sa duol ang nangayo o panabang. Mugawas ko. Irene! Irene! Bangon, day! Unsa na inatabo ni mo, day? Irene! Nakaila ko sa maong tingog. Day, uy! Unsaon taman ka? Unsa may akong buhaton nimo? Nabugat ra ba nimo, uy? Dili ko makadaog. Diin ka man di ay gikan? Unsa may nahitabo nimo? Kabaog nimo o kadakan sa imong bunog. Ako ra ba yung usa din sa inyo, ha? Mura na kong katabang din nido. Sige rang way mo ginikanan kay kanunang tuas probinsya. Ay, bahala ka di ay. Guyuron ti kabe. Ali diri. Tabangan ta ka. Ay! Kakakuwang, Pia! Galit naman kang tunga diya sa kutubangan, oy! Nabati ta kang nangayo og panabang. Mao nga dali sa kong midagan dinhi kay nakadungog ko sa imong tingog. Nga naman sa pinahitabo niya. Nganong nawadan man siya panimuot. Hala, kapunog ko niya. Naambutan na niya, oy! Basta doon na may kuhain niya gahapon nga lalaki. Kadto ganing... ay, husto! Kadto bata ba ni Sir Harry? Mao to'y may kuha niya gahapon. O karon, mao na ni nahitabo ni Irene. Si Harry? Ay, sige na, be. Tabangin ako nga. Madani na to siya sa iyang kwarto. Sige na ba? Be, diya kasi iyang tiilan, ha? Kaya ako diri sa iyang duha ka kamot. Yayungan na to siya, ha? Ako na. Ha? Unsa ikaw na? Ako ray dani Irene paingon sa iyang kwarto. Pag-init na lang og tubig. Sure, oy.
Pag-init na lang og tubig, aron ikatrapo na to niya. Sige na. Sure diha, sure jud ka. Lakaw na. Gibang-an ka na ko. Nalimot ka nga pirmi kong naa sa merkado og mangalsa ko. Kusgan kay ko, uy. Kaya rin ako ni babayana. Bahala ka ha. Sige. Sige, mag-init na kog tubig. Alsahon na nako si Irene paingon sa iyang kwarto. Niya pa di kihapon ng akong kusog. Bisan pa man kung dili ko mutuon sa liso. Kung ni alang siya sa akong bulsa, makahimo pa di kihapon ko sa akong tahas. Alsahon na nako siya. Pia? Usay mo gibuhat. Nganong... Katog pagbalik, Irene. May piyo na siya balik. Dadon ko na siya sa kwarto. Okay na lagi gikan sa thermos nga tubig init ha. Init pa man sad good ni. Gisagulan naman gani na kog tubig gikas gripo kay init mong kaayo. Kung mauni ako itrapo ni Irene. Ako na lang ni... Oh. La. Ay naman to sila. Nadaan na ni Pia si Irene sa iyang kwarto. Oh, grabiha good. Dali asa good. Kadiyat pa gani kung nakatalikod kay nagkuha ko ining initubig sod sa plangganita. Nyawa na sila din eh. Kusgana ko tinod ni Pia. Yan ang initubig nga, itrapo na to ni Irene. Sige. Ilisa lang ako siya kay nagkagidlay na kato iyang gisuluba. Dali agud. Dali naman isulob ang duster. Aw, hindong unsad. Padaprin sabi, kay ako na lang mo trapo ni Irene. Niyat ha, danang labakara. Ay, Ginoo ko. Nadungagan man taon ning agi sa pinaakan siyang bukton. Ha? Pinaakan? Oh, Nga naman? nakita na ko nga may pinaakan siya kagahapon. Gikan sa iyang bukton, paingon sa iyang liog. Ngadto na sa mga tagong bahin sa iyang lawas. Unsa? Ngano di ay na? Kisa nagbuhat anak niya. Si Sir Harry. Ha? Dili unta siya gusto mo tug anak ko, pero napugos siya. Dili naman gani unta siya muuban og usab atong bata-bata ni Sir Harry nga mikuha niya dinhi gahapon. Pero ang butoy, nganong nausab na sad ang iyang huna-una. Og mauna ni ron, ingon na siya ini nga nauli. Si Harry. Kinahanglang magbayad siya siyang gibuhat ni Irene. Pabayro nimo, Pia? Unsaon man? Imong ipapriso? Makapapriso ka ni Sir Harry? Nakasa siya. Angay lang nga magbayad siya. Ang pangutana, makahimo ka ba? Ang kidney stones usa ka matang sa kondisyon nga posibleng makabalda sa imong kidney. Pinagi sa mga minerales ug mga asin, mao kini ang mga mamahimong bato sa imong kidney. Atong paminawon si Alan Betellones, adunay bato sa iyang kidney. Ug unsa iyang gibuhat aron mawala ang maong kondisyon sa iyang paglawas. Ako si Alan Betellones na ultrasound ako. Ako'y bato ni sa kidney. Di naman ko ka ihiog tarong sakit na niya akong mga hawak. Binhod na. Na hospital na unta ko na. So schedulean na unta ko og operasyon. Napod to'y kauban ako na hospital. Ningon siya nga ay sa paglaydali og opera. Duha ka opsyon unta ang dapat nga himuon sa kuha, laser or pira. Nakadungog ko sa mga advertise sa radyo kining panyawan capsule. Tapos ako lang gitry og inom. Sulod sa isa ka bulan kada adlaw katulo. Sulod sa isa ka bulan nami alibyo sa kuha. Tumoto nga nagsige na ko og gamit sa panyawan capsule. Hantod na hilis ang bato sa kidney. Wa naman gyud mo tukar kaloy-an gyud sa Ginoo hantod karon. Kung bato sa imong kidney ang imong suliran, timan ila ang Panyawan Herbal Capsule. Tubag sa tanang matang sa mga balatian. Ginama sa Sen Marketing. Tila ibon kong lumipad,
sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyat na Corda. Spinner, Alwin na Corda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa SID Marketing Incorporated.